Duha ka highly urbanized cities sa rehiyon 7 nakapasar sa good financial housekeeping alang sa tuig 2023. Siluan meron din alang sa dugang detalye. Usa ang Lapu-Lapu City sa duha ka mga highly urbanized city sa Rehiyon 7 nga nakapasar sa good financial housekeeping alang sa tuig 2023. Kinina ay kadong tuig nga nakapasar ang dakbayan sa maong assessment tool nga giila nga usa sa mga core components sa Seal of Good Local Governance. Kahinumduman niadtong tuig 2021 usa ang Lapu-Lapu City sa mga nakadawat og plaque of recognition sa good financial housekeeping. Nakapasar usab ang dakbayan sa Mandaue sa good financial housekeeping. Gihangop kini sa dakbayan sa pag-ila sa DILG, pamatuod nga piskay ang panudlanan sa dakbayan. Pasado ang dakbayan sa qualifications kay walay unqualified opinion gikan sa Commission on Audit sa paggasto sa pondo sa dakbayan sa miaging tuig. Matod sa DILG City Director, ang pag-ila magamit kun ugaling adunay applyan nga loan ang syudad. Privileges or benefits nga would require the seal of good financial housekeeping, top of which sa local government unit is ang kining its ability to contract loans, so government loans. So ang atong mga financial institutions, government financial institutions require the seal of good financial housekeeping. Uban ni Marlon Melgazo o Godfrey Rilien, Luan Merondina, Balitang Bisdak.